Gipasalig sa lokal nga gobyerno nga magpadayon ang water rationing sa mga lugar sa Cagayan de Oro City nga wala pay agas sa tubig. Kinibisan pa og nakakuha og TRO ang Cagayan de Oro City Water District sa korte mao nga hinay-hinay na og agas ang tubig sa ubang lugar sa syudad. Gusto sa LGU nga dili mabalaka ang mga residente, busa padayon ang paghatod og supply sa tubig pinaagi sa Clarix Water Tankers, Bureau of Fire Protection, City Disaster Risk Reduction and Management Department o mga volunteer fire truck gikan sa pribadong grupo. Nangayong pagsabot si Mayor Clarix Uy sa katawhan kay malangan pa ang pagbalik sa agas sa tubig tungod sa build-up sa water pressure hilabi na sa pipila ka high elevated areas o sa mga lagyong lugar sa syudad. Nawala ang supply sa tubig sa CDO tungod sa bangi sa Cagayan de Oro Water District, tali sa Cagayan de Oro Bulk Water Incorporated, Metro Pacific Water Company o partner ni ining nga Rio Verde Water Consortium Incorporated. Subay sa report, gingong giundang ang supply sa tubig sa Bulk Water Incorporated o Rio Verde Water Consortium Incorporated ngadto sa Water District sa CDO tungod sa 479 million pesos nga bayronon ngadto sa utility provider. Matud sa report, mibalibad sa bang Water District sa CDO sa automatic rate adjustment nga ipatuman sa Bulk Water Incorporated matag tulo ka tuig subay sa gipirmahan nga kontrata ngatong tuig 2017 ug ang kubi kun ang Bulk Water Incorporated obligado mo supply og 80,000 cubic meter matag adlaw ngadto sa Water District. Eugene Hinutan, Newsline, Philippines. Stay safe.